Kin ano'y kulim lasot dabar ni gid haymit ela biad haymit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov natong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga lagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste ug atong beloved kapatid Julio Villaflores, ang Supreme Grandmaster sa Yawyan Tay Tutsudri sa Sugbo. Makig-usab kauban usab sa akong mahal nga anak Chintinor Silva. Makig-uban usab kaninyo ning usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews, usa ka programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Nazarene Judaism Community. Kumusta og may buntag kaniyong tanan mga kaigsunan sa gihapon atong pangustahon ang tanan nato mga suking paminaw, Luzon, Visayas ug Mindanao, di na nato tagsa-tagsaon, mga igsuon kay mahurot ang atong oras o ato na lang in general og pangusta Luzon, Visayas ug Mindanao. Hinaot naman naa kamo karon sa maayong panglawas ug sa pagpaminaw ug sa malipayong pagpaminaw sa mga pulong sa Dunay dinhi sa Kanginan, dinhi sa inyong paboritong programa, dinhi sa DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Og atong pangustahon sa mga tumakigsunan diya sa Talamban, bisan pa man maigsuon sa atong mga kaigsunan og sa atong kauban nga congregation diya sa Bacolod City sa may sa may Sumag sa Abuanan, Bacolod, Abuanan, Sumag, Bacolod City, mga igsoon, naa sa sitio nami-nami. Kumusta kanyon diya mga kautoran na mga diya sa Dunay, mga kautoran na to diya sa Dunay, kumusta ninyong tanan? Naot pa nga madasigon kamo sa pagpangalaga sa Dunay kung kamo makadungog sa ani nga programa diya dapit sa Bacolod o makakita sa atong Facebook live mag-igsoon o sa atong YouTube, walis YouTube o niya makasabot mo, pangitaalan ninyo ang atong bulaton diya sa barangay nami-nami, Abuanan, Sumag, Bacolod City, naa sa panimalay ni Tatay Sergio Abaygar. Dalaygon kayo ang adunay, mag-igsoon. So, ang atong pahibalo, mag-igsoon, ang atong buluhaton, inyo makaplagan diya sa Karkar City, natas Dungguan, Perelos Karkar, nata sa boundary mag-igsoon sa San Fernando o sa Karkar. Ani kabot nimo diya sa boundary na makita nimo diyang arko niya na welcome to Karkar, naog lang mo diya mag-igsoon atas ubos og jotay na diya sa kilid sa Kanipaan, na diya pobre kayo natong tigumanan, di na mo na ikaulaw, proud kay mi ana, mag-igsoon ang atong panimbahon matag Sabado alas 9:30 sa buntag ngadto sa salop gyud sa adlaw sa alas 6 sa kagabion. O pwede sa ninyong sublion sa pagpaminaw kining atong programa sa radio sa YouTube. Inyo lang i-type ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. O niya inyo sang pwedeng kontakon kami sa cellphone number 0916-711-4624. Dili kita maglangan ang hinakitas pinaka-importante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo una kita sa makadyo. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shem Ralifi Nitzral Dal Sifatahe. Sa gihapon ikaw magagiya sa akong dila sa pagtabi sa imong pulong din sa kanginan kay wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw. Adonai butangig magbalantay ang akong baba, ingon man ang akong mga ngabil. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach ug tuguti ang mga nagapaminaw nini makasabot sa imong pulong sa kahayag sa kamaturan. Dalay kong kasurag rapusan, Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Mo'y na maigsoon atong buksan usab ang atong mga Biblia. Ang kanang halangpunon kay nato sa atong kinabuhi mao ang pulong sa Biblia. Ang topic nato karon, nahuman naman to sa atong topic sa miaging Domingo, lain naman tong topic, lain na sa tanga topic karon. Ang Israel mao ang pagkaslan. Amen. Dili ang church. Ang Israel mao ang pagkaslan sa Elohim, dili ang church. Ato nang basahon sa Oseas kapitulo 2, mga igsoon. Oseas kapitulo 2, versikulo 19 ngadto sa 20. Sino kauna? Nakaabli? Oseas 2:19 19 hangtod sa 20. hangtod sa 20. Israel,
himon ko ikaw ang akong asawa Mm. hangtod sa kahangturan Amen. o pangasawon ko ikaw diha sa katarong o Hustisya. hustisya sa gugmang walay paglubad Og o sa kaluoy. Amen. Pangasawon ko ikaw o dili gayod luiban o makaila ikaw nga ako mao ang Adonai. Amen. Amen. Klaro kayo ang gisaaran mga igsoon sa Osyas. Nahitabo na ba ni? Wala pa. Saad pa man ni? Ang saad sa Osyas, Israel. Wala mayroong church or iglesia. Wala ing nadya. Church, pangasawon ko ikaw. Wala mag-ingon. Ang giingon sa tagna, ang saad na daan sa propeta, sa tagna diri ni propeta Osyas. Israel, himuon ko ikaw akong asawa. Sa lain nga version ngayon, Israel, pangasawon ko ikaw, pakaslan ko ikaw. Hangtod sa kahangturan, pangasawon ko ikaw diha sa katarong ug sa hustisya. Sa adili, Saad. saad. Sa gugmang walay paglubad, Amen. ug sa kaluoy. Pangasawon ko ikaw og dili gayud luiban, og makaila ikaw sa Adonai. Mga igsoon, kung nakasabot ka ani, dapat imong tinguhaon nga insakto gyud ang giingon ni Apostol Pablo sa Roma 11:17 nga i-grafted in ta. Kita mga igsoon nga mga hintil idugtong ta sa Israel. Idugtong ta sa mga Hudyo. Kay nga naman ang gisaaran lagi nga pangasawon ang mga Israel manggod. Wa man sa ari og nga pangasawon ang baptis. Nindot ang tato bradroy kung tag na diri baptis. Himuon ko ikaw ang akong asawa. Tin-awon ta kay kapatid, wala nang lalis. Amen. Magiging Christian. Oh, Pentecostal, himuon ko ikaw ang akong asawa. Ingong yung mga Pentecostal Christian, katinaw na ni. Nga na maghimo pa mataglaing reliyon, diri na tas Pentecostal. Mga igsoon, Israel man gay gisaaran. Munang akong hangyo ninyo, kung nagbasa mong Biblia man sagana inyong gibasa, pareho tag Biblia. Nagtumbok ba ng Biblia og mga simbahan karon nga nasa imong palibot? Mingon ba ang Biblia, Roman Catholic, himuon ko ikaw nga akong asawa? Wa gyapon. Unsa pa diya nga mga simbahan dating daan. Assemblies of God, himuon ko ikaw nga akong asawa. United Pentecostal Church, himuon ko ikaw nga akong asawa. Wa gid tay mabasa diya mga igsoon. Miracle Crusade, himuon ko ikaw nga akong asawa. Wala na sa ari. Ang saan mutuo magkatag mga propeta. Mutuo magkatagtag na sa mga propeta. Nya niya may mga tagna sa mga propeta nga wa pa matuman, gapadulong pas pagkatuman. Nya anong di man nato nituuhan? Kung mutuo tas tagna ni propeta Osyas, mga igsoon, maginahinay tagpasakop sa Israel. Amen. Mo na giingon sa Biblia lagi ni Pablo nga idugtong kita sa ulibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. Amen. Amen. Kay sila may gisaaran, yan sa diyang mahugpong na ta, mga igsoon, diya sa olive tree, mahugpong na ta, kitang mga patla, kita nga nga patlaag ng mga Israelita, mahugpong na tagbalik sa pagtulunan sa mga Hudyo, kay ay hata niya pakaslan. Tawag ko naman po na nga Israel, matibuok na ang Israel. Karon, nay pagka-separate man ang Hudyo o Israelita, pero sa diyang mabuo na sila pinaagi sa Torah, mabuo na sila pinaagi sa pagtulunan, mga igsoon, muna pangasaon nagbalik ang Israel. Muna ang gipangita sa pagkakaroon, kining Israel nga gisaaran nga pangasaon, nga patlaag pamanis tibok kalibutan, mo ni gipangita karon sa ebanghelyo. Sa diyang matigom na ning tibok Israel nga nagkatibulaag sa tibok kalibutan, matigom na sila diha sa Torah, matigom na sila diha kang Yeshua HaMashiach, matigom na sila diha sa ebanghelyo, matigom na sila diha sa pagtuo sa grasya ug sa gugma sa Elohim. Inigkatigom na nila, maintak na ni sila, ay pamatuman kining sa ara nga pangasawon ang Israel. Amen. Amen. Mga igsoon, diha pa matuman. Sa pagkakaroon, di pa ni matuman kay katag pa man, nagkapatlaag pa man, o gipangita pa. Mabitang usa sa katuyuan aning programa
sa DYRB, and the salvation is of the Jews. Usa ka tuyuan ining programa mao ang pagpangita mga igsoon sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen. Aron Amen. ining kabuo nila matuman ang saad nga ang Israel iyang pangasawon. Amen. Ha? Di pa man ta pwede pangasawon kay kaon pa yung baboy ning uban. O bang mga Israelita, Hesus pa gisangpit kay nanahimo na laging hintil. O bang mga Israelita pare pas Katoliko. Kay hintil palagi. Di ba? Ang ubang mga Israelita, dugong Israelita, Catholic faith defender pa. Ang ubang mga Israelita dia, pastor pas Pentecostal, pastor pas Baptist. Moabot ang adlaw nga kana sila bisag unsa pa nila ka mga unsay katungdanan nila ilang simbahan. Kung ikaw dugong Israelita, karnero ka, bunluton magigas adunay diha sa imong simbahan, og iya kang idugtong sa pagtulon-an sa Hudyo. Amen. Sa Malak, sa Amen. Horoma 11:17. Sa niya madugtong na pagtulon-an sa Hudyo, nakit-an, buti pasabot nga, nakit-an na ka, nakaplagan na ka, gikan sa imong pagkasalaag, gikan sa imong pagkawala, nga karnero, nakaplagan na ka, pinaagis ebanghelyo, nabalit na ka sa Torah, muna nga, mabuo na tang tanan, mga igsoon, mabuo na tang tanan, ay matuman ning saad na pangasawon ang Israel. Muna usas tuyo, ani nga programa sa kahanginan sa The Salvation is of the Jews. Pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel aron sa kung mabuo na tang tanan kay mituog midawata pangasawon niya ang Israel. Dili ang church ngoy pangasawon. Muna sayop nga teaching kay kanang church mga igsoon walay laing kahulugan niya na kun dili serkos. Serkos kanang church. Dili congregation, dili community. Yang pangasawon is adunay ang serkos. Ha? Pwede din na kapatid. Dili Ang circus mo, wala ko kasi nga church, simuon ko ikaw nga akong asawa, kasi mingon na nakita ng church, ang meaning ng church, circus. Kirke mo na siya sa Old English, mga igsoon. Nga ang buti pasabot di ana, circus, ha? Muna na asya nga, dili mahitabo nga munay, pangasawon. Oh, ingon pa diya. Church comes originally from the Old English word kirke. The Old English word kirke was the word of Anglo-Saxon. Saxons used to refer to their pagan places of worship. Ha? Muna siya ang church di ay meaning a pagan places of worship. When they became Christianized, the Anglo-Saxons continued to call their places of worship kirkes. And as the language evolved, churches. Oh, nag-evolve ang atong language. Pag-evolve sa language, mga igsoon, gikan sa word nga kirkes, nahimong churches. Unsay meaning, mga igsoon? Ha? Napailaing meaning gihatag diri mga kaigsunan. Dito sa chronological gospel, atong mabasa dito, mga igsoon nga ang meaning sa church is kanang katubang ginatog circus, kanang mga pagpasundayag sa mga magikero, mga punisyo, unsa diya mga igsoon. So muna yung meaning sa circus o sa church mga igsoon. Muna nga dili may tabo nga ang church maoy pangasaon. Kay circus man na, mga sawa di adunay ng circus. Ha? Nya kung mosunod kag circus, kinahanglan kabalo ka mag circus. Kay magkalingawan man na diya. Muna naamay so nga wala sa ari nga ang church iyang pangasawon. Ang gisaara nga pangasawon maog yun ang Israel. Amen. Okay. Pinadayag 12:14 atong basahon. Pinadayag 12:14. Oh. Apan ang babae gihatagag pako sa dakong agila Oh. aron makalupad siya ngadto sa iyang dapit sa kamingawan din atimanon siya sulod sa tulo ka tuig ug tunga ug makalikay siya sa kapinta sa dragon. Amen. Sa dihang ang babae mga igsoon gigukod sa dragon sa kapitulo 12. Kining babae nagrepresentar ni Israel. Sa bersikulo 1, Brother Roy, basaha 12:1. Nagrepresentar ni Israel, dili ni church kay gihubad man ni sa mga Christians nga church kuno ning 12, pinadayag 12. Okay, basa sa bersikulo 1. Unya
nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. Usa ka babae nga nagbistig Adlaw. adlaw og nagtunob sa bulan og gikoronahan siyag 12. 12 ka bituon. Oh, onya church dai na. Kini nagrepresent sa Israel. Ang Israel nagbistig adlaw, meaning kapangyarihan, power. Mo nang way makabuntog sa iyang pagkapinili. Mga igsoon, mabuntog lang ni sila makasala, pero di lang pag ang Israel di lang yun makasala. Walay makabuntog kanila. Amen. Amen. Pero makasala sila, matugitugyan sila sa Adonai, isip silot sa ilang kasalanan. Amen. Muna nagbistig adlaw, may usa ka babae nga nagbistig adlaw, dili ni ang church ha, kining babae nga gipasabot dire mauni ang Israel. Nagtunob sa bulan, nagtunob sa bulan o gikoronahan siya 12 ka bituon. Kinsa mang 12 ka bituon? 12 tribes. Tribes of Israel. Onya unsa maning bulan, nagtunob siya bulan. Kay ang iyang mga kapistahan nag-agad sa bulan, lunar ni sila. Mga nagtunom sa bulan, kay lunar ni sila, ang ilang mga muidim, nag-agad sa lunar. Mga tinudlong panahon, mo na ibuot pasabot anang bulan. Amen. Nagtunog siya sa Amen. bulan. Kay nagtunog siya, nagsunod siya, buot pasabot nagsunod siya sa mga pangilin, mga muidim, nga gimugna sa Adonai, mga tinudlong panahon. Amen. Amen. So dili ni siya mga igsoon, church, kay ang church, wa gani kalibutan sa mga muidim. Unsa may gitumban yung bulan be? Bulan sa February 14. Mo nang inyong gitumban nga bulan sa Christian. Di ba? Amen. Ang February 14. Mga igsoon, Christmas Day, Kalag-kalag, All Souls Day. Mo na yung mga bulan yung, di ba na maoy, bulan nga gitudlo sa Adonai. Ang bulan nga gitudlo sa Adonai, ang iyang mga kapistahan. Mo na yung mga muidim niya, mga kaigsunan. Unya, gikoronahan siya 12 ka mga bituon, kinsa ang 12 tribes. So dili ni siya mao ang church nga gipasiatab karon sa Christians. Ato nang gipasabot nga ang church, ang kahulugan niya na is kirke, meaning a pagan place of worship or circus, mga igsoon. Muna giingon niya sa 14 kaganina nga gihatagan ang babae, Israel siya, og pako sa dakong agila kay gigukod man sa dragon, human siya mga anak ug usa ka bata, mga igsoon nga mao ang Misaya. Gigukod sa dragon, giluto siya hangtod karon. Sige, glutos ang dragon, ang Satanas batok sa Israel. Muna nga gihatagan ang maong babae og pako sa dakong agila aron makalupad siya ngadto sa iyang dapit sa kamingawan, diin ate manon siya sulod sa tulo ka tuig og tunga, og makalikay og mahilikay siya sa kapinta sa bitin. Nya karon maigsoon atong klarohon. Kining kamingawan, imong masabtan nga kanang kamingawan wa gid kay makaon diya. Desierto man na. Pero unsay giingon niya sa Biblia, dad-on siya sa dapit sa kamingawan og didto atimanon. Didto pakanon siya. Imposible ba kay na? Di ba? Unsa o pagpakaon sa itos kamingawan nga wa man ay tanom nga motuo diya, pero unsay good news mga igsoon. Gipreparar na nis Adonai ron. Kay nga naman, didto sa Israel, ang desierto gihimo na nilang murag Gan Eden. Gihimo nilang tanaman mga igsoon. Gihimo na nilang garden. Nga naman, ang desierto giabunuhan sa mga Hudyo. Unya gitamnan karon. Mga igsoon og ang mga bunga, ang mga tanom ra ba dito nga igsoon sa desierto. Mga perting tambukag yun sa ilang mga tanom dito niya, mga organic pa yun puro. So, mo nga aninaw nako, kining bersikulo nga mao ni katumanan nga ang desierto, ang kamingawan, dad-on dito ang babae kay gipreparar na sa Adonai karon nga ang kamingawan, ang kamingawan gihimo ng garden. Gitamna na og mga prutas, mga pagkaon, mga utanon, tanan yun mga igsoon. Kay didto di ay kana mo nang nagtuo ko nga kanang garden nga gihimo karon sa Israel dito sa desierto. Preparar ka na nga ang babae nga ang Israel mukalagyo dito mga igsoon og atimanon siya sulod sa tulo ka tuig og tunga. Nya klaroho na to unsa gining babae nga gisaaran mga igsoon.
ang babae nga gidala ngadto sa kamingawan, kinsa man gyud ning babae. Kay mo insister mo nga mao lagi na ang church, mangigsundi lagi na mo ang church. Atong klarohon ang panagna Oseas 2:14 ngadto 16. Oses 2:14, 15 ngadto 16. Oh. Busa danihon ko siya. Oh. Og dadon ko ngadto sa kamingawan. Oh, tanawa. Og may mayan ko siya. Oh. Og dito ihatag ko kaniya pag-usab ang iyang parasan. Oh. Og himuon ko ang walog sa ako. Akor. Nga usa ka pultahan sa paglaom. Og dito mutubag siya Ingon. sama sa panahon sa iyang pagkabatanon. Og paggawas niya sa Ipto. Amen. Og 16 og miadto unyang adlaw Mm. mosampit siya kanakog Sa pag- akong bana. Mm. Og dili na siya motawag kanakog akong baal. Amen. Unsa ka tin-aw, unsa ka klaro maison, kanang babae day dos pinadiya nga gisgotan nga dad-on sa kamingawan, walay lain mao ang Israel. Amen. Israel magisaaran, no? Busa hayloon ko siya, danihon ko siya og dad-on ko siya ngadto sa kamingawan. Kinsa gingnan diri sa Oseas? Nanabay church aning Oseas. Israel ang atong topic diri sa Oseas mga igsoon kay ang title niini mga igsoon ang gugma sa Adonai alang sa iyang katawhan. Kinsa may iyang katawhan? Ang Israel. Amen. So kanang babae day nga dad-on sa kamingawan sa gibasa nato sa Pinadiyag 12:14 kanang babae day nga dad-on sa kamingawan mao ang Israel. Naanas Oseas 2:14 di ay. Dad-on niya sa kamingawan og may mayan ko siya. Dito tanya may mayan. Buti pasabot laing term pagid ana. Pasabton ta pakan ta alimahan ta amumahon ta tilugan ta dito sa kamingawan. Amen. Og dito ihatag ko kaniya pag-usab ang iyang parasan. Oh. Daghan na po imong parasan kay ang desierto karon gitamnan sa mga Hudyo og parasan, preparar na nila magison inig pamauli sa nangapatlaag nga mga Israelita sa tibuok kalibutan. Og dito, parasan, og himuon ko ang walog sa Akor nga usa ka pultahan sa paglaom. Pultahan sa paglaom. Ha? Karon, og dito motubag siya ingon sa panahon sa iyang pagkabatanon sa paggawas niya sa Ehipto. Katong batanon pang Israel ba bago panggawas sa Ehipto, ulay pa kayo tubrodoy. Amen. Batanon pa kayo ang Israel mo pay pagsugod sa ilang komunidad. Sa ilang kihila. Mga igsoon mo pay pagsugod bata pa kayo niya. Unsay tubag nila? Sa dito sila miabot sila sa kamingawan, miabot sila sa Sinai, sa diyang gihatag ang Torah, unsay tubag sa Israel dito samtang batanon mo siya. Kol asher deber Adonai na asher winisyo. Amen. Mo na tubag niya, Kol asher deber Adonai na asiwin nishma. Ang tanan nga gipamulong sa Adonai among buhaton ug paminahon. Amen. Mga igsoon, unsa nga pagka hitabua. Murag ino to coincidence lang guro ni kapatid, wa nato tuyua. Kining kahila sa karkar, mga igsoon. Ang panagna nga niadto didto motubag siya ingon sa panahon sa iyang pagkabatanon, wa namo tuyua. Ang kahila sa karkar, mga igsoon. Every time nga among i-recite ang Shema Yisrael og ang Aseret Hadibarim. O mani ana, mutubag mi nga moingon, Kol asher deber Adonai na asiwin nishma. Amen. Wala Amen. pa gani mi makabasa ni ini nga propesya. Wa panako ni mabasahin nga propesya. Kining sa 2:15 sa Oseas, pero amo nang gibuhat. Wa na namo tuyo mga igsoon. Dugay na. Amo nang gibuhat ng pag-ingon ang tanan nga gipamulong sa Adonai among buhaton o paminahon. Every time yun nga among i-recite ang Aseret Hadibarim. Unsam na siyang Aseret Hadibarim? Ang napulo ka pulong nga nailhan nato ang napulo ka mga sugo. Kay mo ni paghatag sa Israel sa Adonai sa iyang napulo ka sugo didto sa Sinai. Sa diyang iyang gihatag ang napulo ka sugo dito sa Sinai, mitubag ang tanang Israel sa batanon pa siya Kol asher deber Adonai na asiwin nishma. Pag abot day ni ining panahona nga ang babae dad-on sa kamingawan, luwason siya sa Adonai dad-on sa kamingawan, karon ha, kini umalabot na itong panahon, mubalik siya, mutubag siya pagbalik ni anang pulunga
Sa adlaw siya pagkabatanon sa paggawas niya sa Ehipto, kol asher deber Adonai na asiwinishma, wala namo tuyua mangigsuon nga ang kihila sa karkar naglitok na niini. Ha? Every Shabbat, every time nga mulitok mi og asiret hadibarim or napulo kasugo sa nailhan nato ng mga Christians, among litokon ang tanan nga gipamulong sa Adonai, among buhaton og paminaw. Og ni adtuon niyang adlaw, mosangpit siya kanako sa paingon, akong bana. Og dili na siya motawag kanako og akong Baal. Ngano man, iya namang asawa. Sa panahon nga dili pa nimo asbana ang Adonai, ato naman ang isgutan sa unang bradroy diri sa kahanginan, Amen. nga kung ikaw mangamo ka o sa kakadalaga, nangamo ka, siyempre, ang tawag nimo sa imong amo, sir or master. Oh, sir, master. Ano yun, ang imong tawag. Pero sa dihang wa nimo tuyua, nga naibgan ka sa imong agalon, o gipangasawa ka sa imong agalon, mutawag pa ba kaniya og sir o master? Dili na. Dili na. Bana na ang imong tawag. Ipaila na nimo siya sa imong mga igala, dili na agalon ang imong pagpaila. Kay ang imong pagpaila, bana na. O muna akong bana. Kani adto sa bag-o pa kang sulod, agalon yun ako ng agalon. Kana si suanso ako ng agalon. Pero sa diyang gipakasla na ka ni suanso, ang imong ipaila sa imong mga barkada, imong siya ingon kana si suanso ako na ng bana. Sakto ang giingon sa 2:16 diri mga igsoon. Nga ni adtong adlaw, musangpit na siya kanako nga akong bana. Og dili na siya mingon kanako nga akong Baal, meanings Baal unsa man? Akong Adonai. Akong Adonai, akong Akong agalon, akong master. Akong Ginoo. O akong Ginoo. So dili na siya motawag mo na sa pagkakaroon maigsoon agwantahon na to nga mutawag pa ta niya og Adonai, mutawag pa ta niya og Master of the Universe, or gito na to Melech Haolam, King of the Universe, Adon Ulam, mutawag pa ta ana niya nga ingon asa ingon anak nga title kay wa pa man gid ta niya paksli. Iya pa man tang gitigom ron hinahinay, ini katigom na nato, inig ma-intact na tang tanan nga mga nangapatlaag nga mga Israelitas tibuok kalibutan. Ay hata niya pakaslan o di na ta mo tawag niya nga Adonai, di na ta niya mo tawag master kay ang atong tawag sa iya bana na. Kaya naman ang gipakaslan, sumalas atong gibasa kaganina Amen. nga Amen. Israel himuon ko ikaw nga akong asawa, pangasawon ko gyud ikaw hangtod sa kanturan. Diha sa katarong og sa hustisya. Mo man ang saan? Pangasawon ko ikaw og dili gayod luiban. Og makaila ikaw sa Adonai. Muna na ang mga igsoon nga sa panahon sa pagkakaroon, atong agwantahon nga matawag ta niya Adonai. Pero pag maminyo na ta, matuman na to atong gibasa kaganina, di na ta kuno mutawag kaniya nga Baal, kundi bana na. Okay, atong tiwason og basa, balikan og basa ang Osias 1, versikulo 2. Direksyonis unahan sa 2:1. Sa unang higayon, makigsulti ang Adonai sa Israel, pedagi kang Usias. Ingnan niya si Usias, lakaw, pangasawag babaeng maluibot, ug ang inyong mga anak, may sama usab kaniya. Oh. Sa samang paagi, ang akong katawhan, mibiya, o nagluib kanako. May biya ang Israel og nagluib sa Adonai. Ngano man, nang nimba na mga Diyos-Diyos. Simba na Diyos-Diyos. Nagluib sila. Mutang gipatlaag sa tibuok kalibutan. Padayon sa trees. Busa milakaw si Usias, o ipangasawa niya si Gomer, nga anak ni Diblaim. Unya, namablos si Gomer ug nanganak sa batang lalaki. Padayon? O ang Adonai, mingon kang Usias, nganli siyag Jezreel, kaysa dili madugay silutan ko ang hari nga kaliwat ni Jeho tungod sa pamatay nga gibuhat ni Jeho dito sa Jezreel, o tapuson ko ang pagkahari sa mga kaliwat ni Jeho. Amen. So, ang meaning dahil Israel, mao nga silutan. Nga ni siya Israel, kay silutan ko ang katauhan ni Jeho.
tungod sa pagpamatay dito sa Jezreel. O wag tangon ko ang pagkahari sa mga sumusunod ni Jeho. O ni adtong unyang adlaw lumpagon ko ang gahom sa kasundulan sa Israel dito sa walo gayon sa Jezreel. Unya sa 6. Nabablos usab si Gomer og Oh, nanganak si babay o gingnan sa Adonai si Uzias. Nganli siya wala higugma Oh, kay dili ko nahigugmaon o pasayloon ang katawhan sa Israel. amen. So naaliya ha? Mayngon mo, ang Israel gitawag na wala higugma. Kinsa gitawag nga wala higugma? Ang Israel. O dili ko na higugmaon, ipasayloon ang katawhan sa Israel. Muna na ang nahitabo, tungod lagis ilang kasalanan, tungod sa ilang pagluib, gitawag sila dili na higugmaon. Sa city pag yun. Apan higugmaon ko ang katawhan sa Juda Oh. ug luwason ko sila pinagi sa akong gugma Oh. nga walay paglubad. Mauna nga ang Juda, nagpabilin nga intact sa Jerusalem. Amen. Nagpabilin Amen. sila nga sa ilang reliyon nga Judaism. Kay ang saad sa dunay, dili apan higugmaon ko ang katawhan sa Juda mo ni mga Hudyo. Og luwason ko sila pinaagi sa akong gugma nga walay paglubad. Padayon Og dili pinaagi sa pana. sa mga pana o espada o sa gubat o sa mga sundalong nagkabayo. Oh, Ako ang Adonai nga ilang Elohim, mao'y magluwas kanila. amen. 8. Sa dihang nalutas na si Gomer sa wala higugma, Si wala. namabdo siya pag-usab ug nanganak siya batang lalaki. Oh, Ug mingon ang Adonai, nganli siya dili akong kaliwatan. katawhan. Ang katawhan. Mm. Kaya ang katawhan sa Israel dili na akong katawhan og ako dili na ilang Elohim. Oh, di Gentiles na. Mo ni klaro nga bersikulo nga ang Israel nahimo ng Gentiles dili na gyud katawhan. Oh, tanawa, sadyang nalutas na ni Gomer si wala higugma. Aking sa mga wala higugma, Israel ang yapon. Lorohama. Oh, Lorohama sa Hebreo, Lorohama. Lorohama. Wala higugma. Og miingon siya. Dayon. Nagmabdos na po siya, nanganak og laing lalaki. Og miingon sa nga dunay, nganli siya dili akong katawhan. Ngano man, kay ang katawhan sa Israel dili na akong katawhan og ako dili na ilang Elohim. Maingon bata tan-awa brad, naaraman din ang bersikulo nga ang Israel di na katawhan niya. Sige gyud mo panghambog ang Israel katawhan. Mga igsoon, ang kasuko sa Adonai sa Israel temporaryo. Takwahaw. O doon na lay limitasyon. Dili na forever. Amen. Aning panahon na, aning puntoha, tungod siyang kasuko, iyang ginganlan ng Israel nga dili na akong katawhan. Kagani nagingon, dili ko na pasayloon ang sala sa Israel. Wala Diri- mo muda. Oh, pero wala mo ang Huda. So nagi Juda, mga igsoon nga mao ang mga Hudyo. Amen. Ingon siya kay ang katawan sa Israel dili na akong katawan. O ako dili na ilang Elohim. Sa to pa sa latod nga pagkasulti, ang Israel ni ining hitabua, ang Israel ni ining puntuha, nahimo na silang mga hintil. Kay kinsa may dili katawan? Klaro, nga ang gi-addressan sa Biblia nga dili katawan, ang mga hintil. Amen. So, pag ingon niya, ang Israel dili na akong katawan, nangahimong hintil. O nang gipatlaag sa ibong kalibutan. Pero ang pangutana, forever ba yun? Nga isalikoy sila. Ipahiuli ang Israel. Anita sa versikulo 10. Apan ang katawhan sa Israel may sama kadaghan sa bala sa baybayon Oh. nga dili matakos o maihap. Oh. Og didto sa dapit diin gitawag sila sa mga dili akong katawhan. Tagon niya sila sa mga anak Oh. sa buhi Tanawa. nga Elohim. Gitagna po dayon ni Osias nga ipahiuli ra nagbalik. Di ba? Amen. Apan ang katawan sa Israel matud pa mahisama kadaghan sa bala sa baybayon. Wala, di ba dito sa blessings ni sa Adonai kang Abraham kapatid, ningon siya, ang imong kaliwat sama sa ihapang bituon. Maihap pa nimo ingon kadaghan ang imong kaliwat. Unya ningon sad siya, ang imong kaliwat sama sa bituon sa kalangitan o ang imong mga kaliwat sama sa balas sa dagat. Asa magitinuod na? Puro na tinuod. Kano pa ingon niya nga, kay asa magidaghan, mas daghan yung balas ikumparar sa
Ito. bituon. Amen. Unya karon kay duha man ang gimension sa dito sa Genesis, ang imong kaliwat sama sa bituon sa langit o ang imong kaliwat sama sa bala sa baybayon sa dagat nga dili arang mayap. So asa magitinud aning duha? Nenta puro na siya tinuod. Ang buot man gud ipasabot ang nagsamas bituon sa langit ang imong kaliwat nagrepresent nas mga righteous, mga matarong. Amen. Ang kaliwat ni Abraham nga mga matarong sama sa bituon sa kalangitan. Unya ang kaliwat ni Abraham nga mga daotan sama sa bala sa baybayon. Muna na siya kay ang bala sa baybayon nagrepresent sa mga taong dautan. Unya giingon din dire ang katawan sa Israel kay ang Israel katawan dautan man gyud gitawag mo sila ginganlan kog dili akong katawan tungod sa ilang kadautan. Ang katawan sa Israel mahisama kadaghan sa bala sa baybayon nga dili matakos O maihap. o maihap, dili gyud matakos o maihap. So kay nga naman dautan sila, meaning aning hitabo dautan sila. Pero ang Huda mao'y girepresentar sa samas bituon sa Amen. kalangitan. Amen. Diha nagpabilin intact diha. Mo nang diha ta ibalik og dugtong sa Zacarias 8:23 napulo ka mga tao gikan sa lain-lain nasod sa tupan nagrepresent sa 10 tribes sa Israel mugunit sa sapot sa usa ka Hudyo. Kay ang Hudyo intact man. Sila mga matarong man, intak sa Torah, nagsunod sa Torah, nagpraktis sa Torah, nagkinabuhi sa Torah. Mugunit sila dito. Kaning gipatlaag ng mga Israelita. Matud pa, og sa dapit diin tawgon sila dili kamo akong katawhan, tawgon unya sila mga anak sa buhi nga Elohim. Oh, di pahiuli pagbalik. Amen. Human sila ginganlan nga dili akong katawhan. Pero dito na sa yuta nga Dito na onya ini kamatuman na tong pakasla na niya balik kanang kuan kanang ipahiuli na ba kanang mubalik na sila sa Torah. pero tawgo na sila daan dito pa dili na Israel sa Di- gipatlaaga na. Oh. Sa mubalik na sila sa Torah, di na sila tawgon nga dili akong katawhan. Tawgo na. Kung dili tawgon na nga mga anak. Pagbalik pa lang nila sa Torah. Pare na to ron. Amen. Kung dugot pa Amen. Israelita, onya ni balik na ta sa Torah sugod. Nagtuman na ta sa Torah, so dili na tatawgon nga dili katawhan. Ang tawag sa ato, tawgon na nga katawhan. O sa dapit, diin tawgon sila. Katubang sa dapit, diin tawgon ka. Paritan, diri ka sa Pilipinas. Amen. Gitawag ka sa Torah. Gitawag ka sa Adonai. Diri pa ka sa Pilipinas, nagbalik na ka sa Torah. Tawgon na ka sa Adonai nga, Anak sa Elohim. katawhan ka na niya. Di ba kapatid? Amen. Oh, ni apata sa Cebu, sa pagkakaroon ni ata sa Cebu, pero ngalan ni balik na ta sa Torah, tawgon na ta sa Elohim nga anak na ta niya, katawhan na ta niya. Amen. Amen. Pero Israelita kang dugo, pero nagsimba pa kang Diyos, napakas mga Christians nga pagtulunan, adi pa kanya tawgon nga katawhan niya. Ang tawag pa sa imo, Lorohama. Lorohama or Luami, Luami. dili akong katawhan. Wala higugma. Oh, ang tawag sa imo dili akong katawhan. Di pa Amen. kanya katawhan kay Christians pa man ka, Jesus pa imong gisangpit. Hesukristo pa imong gisangpit. Dili pa ka matawag nga iyang katawhan. Ang tawag sa imo ana dili akong katawhan, luami pa ka. Pero sa diyang mobalik na ka sa Torah, mobalik na ka sa mudugtong na ka sa mga Hudyo nga pagtulunan o imong tritok na ka kang adunay Yeshua HaMashiach. Adya nakatawgon na niya nga akong katawhan. Amen. Amen. O tawgon na ka nga anak sa buhi nga Elohim. Bisag ni apa ka sa dapit kay mo man gingon diya. May sa Og sa dapit diin tawgon sila. Asa kang dapita gitawag niya ka sa Pilipinas, niya ka sa Cebu. Anang dapita dili nakatawgon niya nga dili yang katawhan. Kung dili katawhan ka na niya og anak ka na sa buhing Elohim. Amen. No, sigurado na tabi sag ni apat ta sa Cebu, ngala ni balik na ta sa Torah, ni balik na ta sa pagtulunan sa mga Hudyo, tawgon na ta nga anak sa Elohim. Padayon pa yung basa kapatid. Og mahiusa pag-usab ang katawan sa Juda og Oh. sa Israel. Okay. Og magpili sila og ilang pangulo. Oh. Og mutubo. Unya mutubo sila og mag-uswag ang ilang nasod. Oh. Alang dumon kayo ang adlaw ni Israel. Oh, di natuman ang giingon ni Pablo sa 11 Roma 11:17 nga idugtong na ang Israel sa Hudyo kay ang Israelita katong giingon dili Hudyo. Kana pa yung kamong mga dili Hudyo, dili sabton nga kanaanhon na. Dili sabton nga katunang Amalekites kay sugin lang tamos kamatura megson ang kanaanhon gitunglo na sa sinugdanan. Walay kanaanhon makasulod sa katilingban sa Israel.
og ang mga Amalekites gitunglo na nadaan sa Torah nga patya og puuhan ninyo ang tanang mga Amalekites. So wa na sila tsansa nga maluwas. Mo na atong gipasabot nga katong hintil nga walay tsansa sa kaluwasan kadtong mga kaliwat nga Amalek og katong naidugo ni Amalek og para tong Aman. Naidugo ni Amalek og katong mga naidugo nga Kananhon. Kung kamo diya nga naminaw na mo'y dugong Kananhon, na mo'y dugo ni Amalek, di gyud mo spark ang Torah sa inyong kasing-kasing bisag inyo paning balik-balikon og paminaw kining programaha pero walay spark diya sa imong kasing-kasing. Ang Torah nga imong nadungog diri, ang mensahe nga imong nadungog diri, meaning di gyud guro ka dugong Israelita. Pero Israelita kang dugo, mo spark na ang imong nadungog sa imong kasing-kasing. Mao na mo kumbinsi nimo nga mao gini ang akong gipangita. Amen. Amen. Mo na natuman ang Roma 11:17. Pag ni Pablo kamong mga dili Hudyo, ang 10 tribes ang iyang ipasabot adto. Amen. Dili ang Kanaanhon. Dili ang mga Amalekites. Kung dili ang 10 tribes mo yung ingon kamong mga dili Hudyo kay ang 10 tribes dili man to sila Hudyo. Mao tong ginganlan og luami ni Uzias. Mo toy luami katong 10 tribes dili akong katawhan. Mo'y gitumbok ni Oo. Pablo nga nasa Oh, ay halas nga ulibo. mo toy ihalas nga ulibo ang 10 tribes kay nahimong ihalas kay wa na sila atiman na. Amen. Wa na nag-atiman kanila sa Torah. Nahimo na silang Christians. So mo to sila. Sila gigon ni Pablo nga kamong mga dili Hudyo nagrepresent 10 tribes ha. Isumpay mo sa olibo nga kahoy nga mao ang Hudyo. Di ba? May sulti ni Pablo. Isumpay mo sa olibo nga kahoy nga mao ang Hudyo. Mo ni giingon sa Oseas 1:11. Nga giingon niya og maghiusa pag-usab ang katawhan sa Huda og sa Israel. Sa unsang pagi, sa Roma 11:17 nga idugtong kapag balik. Amen. So kung na idugtong kapag balik sa olive tree, hiusa dili, Israel gyapon. hiusa na Hiusan na. sa usa ka punuan. O di ba? Amen. Kung nahiusa na sa usa ka punuan, mo na natuman yun ang Oseas 1:11 magigsoon. Og maghiusa og mahiusa pag-usab ang katawhan sa Huda og sa Israel. Kay nga naman idugtong sila pagbalik. Og magtudlo sila ilang pangulo og motubo og muuswag sila sa ilang nasod kay halandumon kaayo ang adlaw ni Israel. Kaklaro kayo mag-igsoon nga mahiusa na. Muna gingon nga Jew and Gentile one in Messiah. Mahiusa na. Walay Hudyo ni Kristiano, walay ulipo ni gawas, walay babae ni lalaki kay kitangtanan usara. Nahiusa na ang Hudyo ug ang Israel, mga kaigsunan. Usa na diha sa Torah. Muna akong pangutana, kung kamo nahiusa na sa mga Hudyo, mo claim mo anang 17:11 mga pastor diya, mga reverend diya, dili pagpangasaba biyang ako ha. Pag-aghat lang sa inyong kahibalo. Basahan ninyo ang Roma 11:17. Sinulat ni Apostol Pablo nga mo inyong paborito nga apostoles. Basahan ninyo. Unya, handurawan ninyo inyong kaugalingon kung nadugtong ba ka sa olive tree. Kana raman brother, simple man kay na. Nga pag-imbestigar, ikaw pastor ka nga naminaw. Suhito ka ng bersikulo. Inigbasa ni Mos Roma 11:17. Question na dayon ang imong kaugalingon. Ingna din mong kaugalingon, nadugtong ba ko sa olive tree? Na Kining akong congregation nga akong gidala, nadugtong ba ni sa olive tree? Ana raman na kay mutuo man ka among Pablo. Pero nganong wa man mo makasabot sa waling Pablo? Kana ra may pag-imbestigar. Ako, mga igsoon, kung ako'y pastor, pagkadungog nako ani, nganong nahugot ko sa Messianic, pagkadungog nako ani nga mensahe sa mga Hudyo sa Messianic nga titsig, nga ang purpose dahil sa Torah, ang purpose dahil sa Messiah engrafted in ta sa olive tree. Ako din gimbestigar, akong kaugalingon. Nadugtong ba ko sa olive tree? Kung tinuod kang nadugtong sa olive tree, kanang imong congregation, example, United Pentecostal Church. Laing example, Assemblies of God or Baptist ka, question na ang imong kaugalingon, kaming Assembly of God, nadugtong ba mi sa olive tree? Kaming mga Baptist, nadugtong ba mi sa olive tree? Kaming mga United Pentecostal, nadugtong ba mi sa olive tree? Kana lang ang question, ang simple kayo ng imong i-question sa imong kaugalingon. Kung nadugtong ka sa olive tree, kay ang Hudyo, ang Juda ug ang Israel magkahiusa naman. Ang pangutana, kung magkahiusa na ta,
sa usa ka punuan, maglain-lain matag doktrina. Dili. Dili gyud. Magsimba ang Hudyo nagsimbag Sabado, ikaw magsimbag Domingo, naghiusa ba mo ana? Wala. Ang mga Hudyo dili mo kaog baboy, ang olive tree di mo kaog baboy, niya ikaw gidugtong magkakang ano mo kaog man mo kag baboy. Lami baboy. Kay lami ang baboy. Ngano mo kaog gyapon kag alimango? Lami man. Lami gyapon alimango. Wa ang tanan nga gidili lami man gyud kapatid. Lami. Lami oy. Pero ang tinuod wa ka sumpay. Pero ang tinuod, wa ka masumpay. Amen. Wa ka madugtong. Amen. Tungod sa lami, naputol ka. Tungod sa lami, wa ka masumpay. Amen. So muna na mga igsoon, ang importante karon, na bersikulo 1 kapatid, Versikulo 1. sa 2:1. 2:1. Oh. Nganli ang imong igsoon nga lalaki og katawhan sa Elohim. Oh. Og ang imong igsoon babae nganli siya gikaluy-an sa Adonai. Oh. Pero dire gingon dire nganli ang imong igsoong Israelita. Israelita dire sa akong Biblia. Nganli ang imong igsoong Israelita. Katawhan sa Elohim. Tanawa. Ipagpauli ang Israel. Tanawa. Ang katawhan sa ang Israelita tawgon na sila nga katawhan sa Elohim. Tanawa mag-igsoon, nganli ang imong igsoong Israelita katawhan sa Elohim. Og ang imong igsoong babay gihigugma sa Adonai. Unsa imong babasa ato kanina sa Roma 9:4? Si Pablo mismo nagpamatod, katawhan sa Israel. Unsa gingon dito? Kamo mga piniling katawhan, sila mga Israelita man, og sila giisip nga mga anak sa Elohim. Kung na ang mga igsoon, pamatod-an mismo ni Apostol Pablo nga ang mga Israelita katawhan yun sa Elohim, dili day hangtod-hangtod ang pagdumot sa Elohim sa iyang mga katawhan nga mao ang Israel. Masuko lang ang Elohim sa Israelita, sa mga Israelita, sa dihang sila nakasala. Apan sa dihang sila Mutuaw. Mutuaw. mutuaw og maghinulsol, unsa man ang pulong paghinulsol sa Hebrew tisyuba. Amen. Meaning tisyuba returning. Mubalik. Asa mubalik? Sa ilang gibiyaan. Unsa ilang gibiyaan? Ang Torah. Gibiyaan nila ang mga pangilin, gibiyaan nila ang Shabbat. Di ba kapatid? Amen. Wa na nila tumana ang napulo kasugo. Muna'y mubalik ka returning na tisyuba sa Hebrew. Ha? Nga gihubad sa English repentance. Pag hinulsol, ang imong hinulsolan dili pagsugid ra sa imong sala, kundi mubalik ka asa kagikan. Mubalik ka sa imong pagtulunan nga imong gibiyaan, kadtong pagtulunan sa imong mga katigulangan. Mubalik ta sa Torah. Mubalik ta kang Yeshua HaMashiach. Mubalik ta magigsuon sa mga pangilin sa Adonai. Mo na ibut pasabot ang tisyuba. Kung ang Israel magtisyuba, mo nang mahimo sila pagbalik nga katawhan. Nya nga kung pangutana, nagtisyuba ka ba? Ikaw nga naminaw. Kamo nga naminaw karon ang mga sukid paminaw, nagtisyuba ba mo? May balik ba mo? Kanang inyong mga pastor ba, pag magwali, pahinulsulod yun mo. Sige, pag hinulsol sa inyong masala, ang pangutana, unsa inyong gihinulsulan? Ha? Wa mo kabalo, kay ang term doon yung gamit hinulsura, Ginoo, pasaylo ako sa masala, nangawat ko kagahapon, nangawat ko, Ginoo, babaero ko, palahubog ko, sugarol ko. Mura na inyong hinulsulan. Ang pulong day nga pag hinulsol, dili kay pagsugid ra ng butanga kapatid, kundi dili pagbalik na tisyuba din na mobalik ka sa Torah. Amen. Sa pagtulunan ba niya, mobalik ka siyang pagtulunan. Ngunit pulong tisyuba hinulsol nga pag hinulsol sa Bidisaya, dili na mao lagi kay hinulsol sugid naman lang sa sala. Ang pulong tisyuba day hinulsol tisyuba sa Hebrew nga meaning mobalik ka. Balik ka sa Torah. Nya kamo, mga Christians, kumusta? Nibalik ba mo sa Torah? Nibalik ba mo sa pagtulunan? Sa inyong mga katigulangan? O nagpaturatoy na hinuon mong himog mga doktrina ng pagtulunan nga inyong gisimbag isunod karon? Muna'y subok, kayo paminahon o pamalandungon. Okay, sa 2:11, unsay gisulti sa 2:11 sa Osyas?
Kay kini ilaraban ning gisayo pagsabot sa. Sige. Og hunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga kasulugan, mga bagong subang sa bulan, mga adlong ipapahulay, o ang tanan niyang gitakda nga mga kasulugan. Amen. Nganong hunungon man ang iyang mga kay mo ni bersikulo ra ba gyud sa mga humanism sad nga og sa ubang mga Sunday keeper nga ang ipapahulay kuno hunungon na. Mga igsoon, dili ang pangilin sa mga Hudyo o ang ipapahulay sa mga Hudyo. Kung imo ning basahon sa unahan sa ibabaw ni ini, ang mga Israelita nga mabudhion, mga Israelita nga nagsimbag Dios, ang iyang mga kalipay o ang iyang mga pangilin mo ipahunungon. Kay ang mga Israelita, mga igsoon nga nahimo ng hintil lagi, Ang yang from old religion niya ba? iyan ang gibiyaan ang iyang, di ba, kaya ang bot pasabot ba nga kining mga Israelita nga may biya sa Torah o nag-adapt na sa Christians nga reliyon, mo nang ang ilang kalipay pahunungon. Kay unsa man inyong kalipay? Ang pagsimbas Domingo, pagkaobaboy, unya unsa man inyong mga pangilin? Mga Christmas Day, Valentine's Day, All Souls Day, Church anniversary. Church Anniversary, mo na inyong mga pangilin, Foundation. mga bagong subang sa bulan ninyo, unsa man ang mga adlaw ipapahulay ninyo, Domingo, ha? Muna gitumoy, buti pa sa Mo na mo sabot og ang tanang gitagal niya nga mga niya nga pangilin. Atong basahon sa ibabaw para maklaro na to. Sa 9, 8. Kung wala siya mo ila nga ako di ay ang naghatag kaniya sa pagkaon, Oh, sa bino ug sa lana. lana. Og nakasangkap kaniya sa plata og bulawan. Wa man sila Ang ila. iyang gigamit aron pagsimba Simba kang Baal. kang Baal. So katong mga Israelita nagsimba kang Baal, mo tay pahunungon ilang kalipay 9. Busa gitakla ang panahon. Bawion ko ang akong pagkaon Oh. ug bino. Mo. Og gitakla ko ang panahon. Kuhaon ko ang mga biste nga gitabon sa iyang pagkahubo. Karon, Karon ipakita ko ang iyang kaulag atubangan sa iyang mga hinigugma ug walay makaluwas kaniya gikan sa akong kamot. tanawa, mao ni sila mga Israelita nga maluibon, may biya sa Adonai. Muna ditong sa 11 nga hunungon ko na ang tanan niyang kalipay. Ngano, pa man siya mobalik sa Torah ani. Wa pa man siya mobalik sa Torah. Sa to pa mga tawhanong pista nila, iyang pangilin, bagong subang sa bulan, mga adlaw papahulay nila, dili na mao, dili na sibo sa adlaw papahulay sa mga Hudyo, o ang tanang gitagal niya nga mga pangilin. O, muna na ang mga igsoon. Karon, anita sa Ezekiel, Brother Roy. Ezekiel 20, 25, ngadto sa 26. Ezekiel 20, 20:16. 25, ngadto sa 26. Ezekiel 25 ngadto sa 26. 20, 25. 20 Oh. Ah. Tungod ni ana ako mihatag kanila usab og mga tulmanon Oh. nga dili maayo Hmm. og mga paghukom nga diin sila gayo dili mabuhi. Oh. Og ako mihugaw kanila diha sa ilang mga kaugalingon nga mga gasa. Mm. Diha nga sila may pahinabo sa pag-agi sa kalayo sa tanan nga mga nagaabli sa taguangkat. Oh. Sa katuyuan nga sila makahibalo nga ako mao ang Adonai. Mao ni pahunungon sa Adonai katong sa Osias 2:11 pahunungon ko kay unsa man. Kay gihatagan dahil sila sa Adonai katong mga Israelita nga nakasala nga wa magtamod sa adlong ipapahulay sa Adonai. Mo tong gihatagan sila sa Adonai og mga balaod nga dili maayo, mga igsoon, gitagaan sila balaod nga dili maayo. Mo na naa kamong mga Christians karon nga naa di mo gid nato ikalimod nga daghan kay diya sa Christians, mga pastor pa nang uban, dugong Israelita sila. Pero unsa nga balaod ang gihatag dahil sa inyo? Mga balaod nga dili maayo og mga tulumanon nga dili makaluwas kanila nga naman. Unsa yung tulumanon? Church anniversary, Christmas party, makaluwas ba guna ninyo? Amen. Di na makaluwas. Bible study, Mga Bible study, mga prayer, don't watch, fast ilan. Gitugutan ko sila sa paghugaw-hugaw sa ilang kaugalingon. Gitugutan yun mo sa paghugaw-hugaw sa ilang kaugalingon. Katungwa pa mahibalik lagi sa Torah. Pinaagi sa ilang mga halad sa panganayng anak, gihimo ko kini, agig silot kanila.
o pagpaila nga ako mao ang Adonai. Silot dahil ka nang nahitabo na is Christians nun kapatid. Amen. Hindi na mao ang pagtulunan nga ilang gisunod. Silot dahil na. Panahuman niya kalagot. O, pamumay ng kalagot. So, sa ito ba, samtang magpabilin pa ka diya sa Christians nga buluhaton, magpabilin pa ka sa Sunday worship, magpabilin pa ka ng pagkaog baboy, magpabilin pa ka ng inyong mga pangiling church anniversary, ragyot in town, o Christmas party, nagpasabot nga ang kasuko sa Adonai nimo wala pa mahuman. Napa si Muha. Naapa sa imo ang iyang kasuko. Pagpaila lang na, silot pa na sa Adonai. Pagpaila na sa silot sa Adonai sa imong kinabuhi. So dalaygon kayo ang Adonai. Last verse atong basahon, Jeremias 3:11 ngadto sa 15. Unyong istultian ako sa Dunay nga bisan tuod ang Israel magbudhi kaniya. Oh, Ang Israel mas maayo pa kay sa mga luibon nga Juda. oh. Padayon? O gisugo ko, gisugo ako niya pag-adto sa amihanan aron pagpainom sa Israel nga maluibon balik kanako og maluluyon ako og ang akong kasuko kanimo dili hangtod sa hangtod. Angko na lamang. Angko na lamang nga nakasala ka. Oh, yun. Nga misupil ka Oh. sa Adonai Mm. nga imong Elohim. Oh, Isugid nga dito silalom sa Kahuyan. kahuyan gitugyan mo ang imong gugma ngadto sa laing nga Elohim ug wala mo tagda ang akong pulong. Ako ang Adonai ang nagsulti niini. Mm. Amen. 14. 14. Balik kamo kanako. Kataw. O katawhan nga maluibon kay ako man ang inyong Elohim. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod og duha ka tawo ikan sa matag banay sa dad-on ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Amen. Amen. 15. Hatagan ko kamog mga pangulo nga Nga masinagtanon kanako og magdumala sila kaninyo uban sa kaybalo og kaalam. Amen. Mo Amen. ni siya katumanan mga igsoon, dali-dalion lang nato. Onya, gisultihan ako sa Adonai nga bisan tuod ang Israel nagbudhi kaniya ang Israel mas maayo kaysa maulibong Huda. So dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Amen. Ato ning tiwason sa sunod Domingo, kini nga maong bersikulo, nindot kayo ni siya isaysay mga kaigsunan ko. Ang hangyo rin sa Adonai, maghinulsulta ang kono nato nga kita nakasala o kita iyang pagaluwason. Amen. Amen. Dalaygon kayo ang Adonai maigsuon o kay wala man kita igong panahon alang sa atong pagpadayon natapos ang atong oras. Ako magahangyo kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pagampo. Bishare Adonai Yeshua HaMoshiach, dawaton pikaw nga akong personal nga manluwas o bari sa akong kinabuhi Adonai. Luwasa ako ba sa akong tibok panimalay, dada ako sa kahayag sa imong kamaturan. Diha sa pagtulunan nga imong gibilin sa imong mga katawhan. Dalaygon kasulay kabusan Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Adonai Yeshua, ikaw mga panalangin sa gihapon sa among mga sugding paminaw nga unta sila makasabot sa kamaturan. Wala kami mahimo sa among kaugalingon, Adonai. Ikaw nagpili sa kasing-kasing sa tao nga imong pagaluwason. Dalay kong kasulay kitapusan. Amen. Okay, wala naman kita igong panahon. Kinigyapo ng iyong ubos nga langan sa kainan, Brother Gideon Silva. Kauban sa itong beloved Brother Rosulisti. Gatong beloved kapatid Julio Villaflores, ang Supreme Grand Master sa Yawian Title Sudre sa Cebu. O kauban sa akong mahal nga anak, Tino Silva, manamilit kanyong kanan sa pag-ingon, bulahan ng tao nga magasusi sa balahang kasulatan, magatuog magatuman ni hangtod sa sunod nga gayon sa samang taknog sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishem Adonai. Dalaygon ng nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.